Piston Cebu, girumbong buhatan sa LTFRB7 aron ipakitang ilang pagsupak sa pagpasod sa series base ilang naandan nga ruta. I-reports John Lemon Chavez, Viking. Live report. Girumbo sa pagasakop sa pagkakaisa ng samahan ng tsuper at operator nationwide kun piston ang buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Central Visayas kun LTFRB7 aron ipaabot ang ilang mga sentimento human sa matod pagitugutan sa LTFRB ang pagpasud sa series buses sa mga rota sa mga POJ dinhi sa Sugbo. Matod sa maong grupo nga ang maong lakang sa LTFRB dakog natampo sa pagkunhod sa ilang panginabuhian. Laing demanda sa mga driver o mga operator ngano nga gitagaan og special permit ang mga series dinhi sa Tri-City labi na dito sa Lapu-Lapu, Mandawi, paingon diri sa Cebu City nga maunay naghari sa mga ruta nga dili ana ang mga POJ, mga jeepney ug modern minibus nagkahulugan kana sa pagkawagtang sa ilang panginabuhian. Tipik lamang kadto sa singgit atol sa ilang rally. Lakip sa mga yango-ngo sa maong mga drivers. Mao ang pagpaningil kun hain na ang gisaad nga fuel subsidy alang sa ilang grupo. Gawas ni ini nanawagan usab sila sa pagbalik sa produktong petrolyo ngadto sa 55 pesos matag litro. Hingpit nga pagwala sa excise tax sa produktong petrolyo, pagbasura sa oil deregulation law ug pagbawi sa petron gikan sa mga pribadong magpapatigayon. Mga katropa, alang sa mas tinaw nga pananaw o proteksyon sa atong mga mata, pagtumar og Visionex. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.